Tungod sa kalami sa mga champurado nga giluto, perting huruta. Ulang ra kayo. Kana. Okay, champurado. Tibuka daw nagakaon. Palabon na nila daw. Palabon na no. Tungod sa kalami, hubas gyud. Dukot na lang. Dukot na lang dili no. Lubot sa baliro. Dukot na sa kaldero. It means masarap and Halin, kurot man. halinon yung kayo. Ang galuto, nagkakaon. Ipalabo na lang. Luto na lang, me. Palabo na lang kay halinon yun. Wala pa na. Dapat makatungtong na sila. Tibibing, may manegosyo ka natin. Kay halinon. Isa man itong nakagabi eh. Karon magsampura. Bidig. Harot na yun, oh. Na yun. Ana, luwag. Harot na, te. Sila, magluto pa siya ugma. Kato. Diyan, nabiyaan ka na mo. Yung itong kakakaon, palista lang dire. Eh, palista lang kakakaon. Perting huruta. Hurut, oh. Halin kayo ang amo ang ako. Sinaw na. Ang amo ang champurado. Giluto ni Ate Bibing, oh. Come inside the church. Order mo champurado. Doula lang niya niya. Special. Special kaya ni muluto. Ano siya sikreto nga, buduo lang mga customer ba. Hurot na, ang tinda. Asa may mo brand? Na, Ay pas lagi pilok ni. ilok na, hurot na. I-vlog yung niya. Oh, hurot na. Magluto pa siya ugma para pakaon sa mga mga unay. Okay, thank you and God bless us all.